Basta na ang Dios, ano na kita'y pagtuo, ano na kayo gamom, na ihatag sa Dios diri sa ato ang kinabuhi. Matod pa diha sa Marcos 11:22-24, mo ni ang ato ang teksto nga sa guluhon, no? Sa Marcos 11:22 hangtod sa 24. Okay, ningon siya sa 22. And Jesus answering said unto him, have faith in God. No? Ningon ang Diyos, ningon si Jesus kanila, salig kamo sa Diyos. Ningon po sa 23, for every I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he said and shall come to pass, he shall have every things he said. So, ningon siya, ang Diyos nagingon, masado na lang ka na tayo pagsalig sa Diyos, ningon siya, sa 23, o timani kini, makahimo ka mo pagsugo ni ining buntura, maalsa ka o maigsa ka adito sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, o nagtuo nga mahimo ang inyong isulti, mahimo gayud kini. So, posible no, ang mga posibleng butang mahimo gyud. Basta na tay pagtuo. Ang ningon siya sa 24, tungod ini ingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayon di sa pagtuo, tungod ini ingnon ko kamo, nga bisag unsa ang inyong pangayon diya sa pag-ampo, tuuhi nga madawat inyo kini o mainyo gayud kini. Sabot pasabot mga kaigsunan nga bisan na mga imposibleng mga butang nga atong pangayoon sa Dios, ihatag gayud niya. So saad sa Dios nga inya gayong ihatag. Basado na kitay pagtuo inubanan sa atong mga pangayo o mga pag-ampo diha sa atong buhi nga Dios. Okay. Nagpasabot nga ang pagtuo aduna gayud akong gahom nga pwede kaayo natong gamiton aron kita mulampos sa atong kinabuhi. No? Para malampuson kita sa atong kinabuhi, para magmauswagon kita sa atong kinabuhi, ang pagtuo gayud mo'y dakong gahom sa atong kinabuhi nga atong gamiton sa matag adlaw-adlaw, no? Matod pa sa pulong sa Dios nga diha sa pagtuo makapabalhin sa bungtod ngadto sa dagat. Ganahan ka ang bungtod mobalhin sa dagat. Pinagi sa imuhang pagtuo. Sulpot pa sabot. Ingon pulunga bot pa sabot nga mga imposibleng butang. Imposible naman gyud ang bungtod mo adto sa dagat, no? Bot pa sabot ang imong mga gipangayo mga imposibleng butang mahimo sa Dios. Pinagi sa imuhang pagtuo, no? Nituuhi son kay aron madawat nimo ang imong giampo nga mga imposible kayo, pero ang saad sa Dios iyang ihatag ang tanan. Ngayon siya ihatag ko gayon kini, no? Diya sa 1 Corinto 2:15 ningon diha, no, kung basahon. 1 Corinto 2:15. Okay, naigo na pulong sa 15. Okay. Corinto 2:15. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bilis sa tanang butang apan walay makahukom kaniya, no? Ngayon, ang but pasabot nga, ang atong pagtuo, mao kini ang makapasulod kanimo dito sa Dios. Aron nga naay connection, no? Sa Dios tali kanimo. So naay connection ang tao o ang Dios, no? Ang gahom ana gayud sa Dios. Wa ba nato na? No, gikan gayud sa Dios ang atong gahom, no? Pero
nimo. So ano na kay gahom na? Amin ba? Okay. No? Ang pagtuo maka sa isa imong pagbati, pag once ka ano na kay lig-ong nga pagtuo, ano na kay dako nga pagtuo sa imong kinabuhi, makatagamtang yung kagkalipay, no? Makatagamtang kag kanaang peaceful gid imong pagpuyo, no? Kalipay og peaceful nga pagpuyo. Bisan pagdaanay mga pagsulay, no? Kay bisan pagsulayon ka, basta lig-on ang imong pagtuo or sakto ang imong pagtuo sa Dios, dili gid ka ingon nga isa pa nga ini maka feel o kana ang kaguol, no? Kay diha sa pagtuo makatagamtam gyud kag kalipay o kalipay o kana kalinaw sa imong kinabuhi, no? Kay pinaagi man gud sa pagtuo, dili lisod, no? Walay lisod, basta lig-on ang imong pagtuo sa Dios, no? Okay. Kay ningon diri sa Roma 4:17, no? Ningon diha nga no? Kung atong basahon sa Roma 4:17, okay, ningon diri sa 17, oh. No? Ningon siya diri. Ang punto diri mga kaisunan sa 17, ningon niya, ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay ug nagmungna sa tanan nga wala kaniadto. Okay. So ningon siya diri nga ang atong pagtuo mulig-on kani sa kanang dili dito nato makita, no? Ang atong pagtuo dili man makita, no? Buot pa sa ang atong pagtuo may kalabutan kini sa atong espirituhan nga bahin, no? Ang atong pagtuo may kalabutan kini sa atong gipaabot nga mao ang kinabuhi dayon, o di ba? Ang atong pagtuo may kalabutan sa kaluwasan. Oh, mao ni siya. Kay kining kaluwasan mao ni siya mga butang nga dili makita, no? Niingon diri nga ang pagtuo may kalabutan sa dili makita, sulod niini kalibutan na. So ang atong pagtuo may kalambigitan kini dili lang kini sa kanaang mga material nga mga butang nga atong pangayuon, di ba? Kung ano rin tayo akong pagtuo basta mga yun sa Diyos ihatag niya, no? Mauna ang mga material nga mga butang. Pero ang pagtuo usab, no, may kalabutan kini sa atong kaluwasan, no? Nga giingon pa diri nga mga butang nga dili makita, no? Gikinahan kining tan-awon pinaagi sa mata sa pagtuo makita na kini. So gikinahanglan gid nga susihon nato, no? Ang ato ang kinabuhi pinaagi sa atong mga mata, no? Nga ang ato bang pagtuo sa atong kinabuhi, no? Makasiguro ba gayud kita? Kay mo na pinakalisod kung dili ta sigurado sa ato ang kinabuhi, no? Muna gingon impas gid ka, no? So gikinahanglan nga atong tan-awon, no? Dili gayud nato pasagdan, no? Ang atong espirituhanon nga bahin, no? Ang atong pagtuo sa atong espirituhanon nga bahin, mga kaigsunan, no? Ingon siya, pagtan-aw sa mga butang nga wala pa, ingon nga na ana. Ingon wala pa, ingon nga na ana, no? Kaya nga naman, ningon diya sa 1 Corinto. Kung basa kanina? 1 Corinto 4:17. Ningon siya dira. Okay, ningon ang pulong sa Dios. Roma 4:17 dito. No? Ningon siya diha nga ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay. Okay. Pagtan-aw sa mga butang nga wala
Kiningon sila sa 17, oh. Yun siya. Ang Diyos na nagbanhaw sa mga patay o nagpugna sa tayo nga wala kanian to. Okay. So may sa ang pagbanhaw sa mga patay mauni siya ang wala pa naabot, no? Atong gilantaw pa siya. Nalantawan pa nato, no? Pero naadili sa balaan nga kasulatan, no? So atong balantawan, no? Atong gilantaw na mauna siya ang umalabot. No, yun siya diri nga. Ingon nga na ana. Ningon siya nga ano to? Okay. Ningon siya nga nagmugna sa tanan, no? Siya ang naghimo sa tanan, no? Ang nagmugna sa tanan. Gihimo niya ang kalibutan, ang langit, ang tanan nga naa si diri sa kalibutan. Siya ang nagmugna. Subot-subotaan na siya. Nahitabo na. Okay. So ingin ana ang gahom sa Dios, mga kaigsunan. No? Ang kanang at kini ang namugna diri sa kalibutan mo ni ang ato ang makita, no? So nakita ani nato. So kanang iyang giingon nga magbanhaw siya sa kanang mga patay, so wala pa na nato na kita. Amin ba? No? Ubisan pa sa atong sa espirituhanan nga bahin, no? Nga ang pagtuo may kalabutan gid kini sa atong kaluwasan. So kana mga kaigsunan, importante kana kaayo nga bahin sa ato ang pagtuo, no? Kay mauna ang kalabutan sa ato ang kinabuhi sa umalabot nga panahon. Amin ba? Okay. Diri sa Hebrehanon 11:1, maingon dire. No? Maingon siya dire. Faith is the substance of the things hoped for, the evidence of things not seen. So yun siya. Ang kalugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan gayud kita sa mga butang nga atong ginauman nga dili makita. Okay. So doon na gayud kita kasiguraduhan, no? Nga ang atong pagtuo makita sa mga butang nga atong ginauman nga dili makita. So mo gayud na importante mga kaigsunan nga sa ato ang kinabuhi karon, ining kaluwasan, no? Ining kaluwasan at dako gayud kay kalambigitan sa ato ang pagtuo, no? Kay mao nay ang mga butang nga dili gayud nato makita apan atong gituuhan. Amin ba? Okay. Ningon diri ang tawo nga dunay pagtuo, pirmi daw siya naglantaw sa iyang kaugalingon nga madaugon siya. O diba? Inuna dili. No? Kung aduna kay pagtuo sa imong kinabuhi, so imong yung gilantaw sa imong kaugalingon nga pirmi gid ka magmauswagon. No? Pirmi gid ka, dili ka wala imong gilantaw nga madawon ka. Kaya nga naman, once na aduna kay pagtuo na aman ang Dios imuha. No? Magauban man siya sa imuhang kinabuhi. So buot pasabot, ikaw nga dakong pagtuo, dili gid ka pirmi. Ang imong pagtanaw sa imong kaugalingon dili gid siya daon. No? So, ang imong paglantaw sa imong kaugalingon nga